Isa. Daga. Duha kadangaw. Mo ni ang Ako kayo. first break na ako nga kuha. Nga nakasayaw ko. Dako kayo, kuha anak tinayo. Kami di naman kadut ay say. Daghan kaayo ilang kuha kay ang ilang kauban nakadagon og utot sa huan. Basta-basta. Basta-basta ayan dagon utot sa huan, di gid masupra. Lapit sa po pada Mo ning nagakuha kay ang malintihay nakadagon day utot sa huan di ay. Oh. Ay. Kuan god bunsurot god bunsurot. lagi. Nagmata na sayo si Dodo. Ay, Tambuka kayo sa Sarap puro man yung pilya. tambuka kayo. Ana siya para na. bihod na bihod. Mura man kang naglaslas og nag-opera. Nay mo nay kalayagon na mura makag nagkapon. sarisan. Sapa. This is sorry. Ano daghan ang linaw di kay. Ikatulo na ako balik dito. Grabe oh, pulos tambok man. Pero may mga balay Balik tapos kalayagon kay gusto ko sayaw. Ang mga balay dito mga kulumpiyan. Sana makakabisa na. Plana na nimo. At daghan ba po yung natigom si Burlasoy ato yung panas dakin ba na. Daghan kayo, double kill god. Manikhaon kay mamibihod. Ala ko ang pilya kay lamin na. mga balak pa lagi ng uban lagi. Kini kini. Pait na, og di na ko haon. Paano nga duha naman lagi ko pa na kay pa. Lagi day kasama tuod ang bullfrog sa baki no Ay, original. ay. Wa may nalako nga baki ang original. Na pantat. Grabe ang Ay, paki bulkan. ako kayo. Kana mo dako pa jud sa. Ay, ang dako kayo ang hangin na. Ay, Ay, salbabida. Si Ate Bit. Ay, Salbabida, day. Si ano Ay, ang palutaw day. natugoy. Nagkaon. Tuslok ka mo. Ako, balawar ko kay. Ako si mama, gusto bata ni Taninduta kay tanaw ng karpa silang tubig na. Bihod madabong pa. Bihod na pero kag makon pa. Oh dara. Wa pa bali ni itlog. Bihod na starta. Grabe oh, murag paitan nga inahan sa paitan. Ay, tilapia may galaw kana tilapia na dako kista na no. Dili lagi na karpa. Ay karpa. Karpo. Na karpa na ay karpa. Ay, mga gagmay. Ano yung mga higalaw? Asa man nimo dalhon yung. Ay, na may rip ni Ate Lalang ni. Oh, grabe. Daghan man kayo to nakuha nga karpa day. Ay, mga duharabok na tanda. Bagado. Ada mo tisa, ada mo tisa oh. Ayaw, madaot mo pa. Daot lagi na uhirip. Madaot na pa. Dulitit tong dagko tiyo. Lagi kang lalang atong kuan. Oh, na mga bunsurot oh, nakakuha og kuan, nakakuha daghang kayo isda ng mga karpa. Abe isda sa dagat na. Banay lagi ante, di na mo buwag sa bata. Hawan, hawan. Hawan. Pay na siya kita ni siya siyang duga. Dako kayong hawan. Kanang kana. Tina. Pagiro. Daya sa. Dami. Kung dangawan be isa, Kabanda ra man kaayo nila dito. duha ka dangaw. Ayo, mo ni sila. Grabe eh.